Hello mga igsoon, mayong gabi na po sa inyong tanan. Di na po kita igsoon aron sa pagdasig sa atong mga kaigsuonan nga adunay mga kaluyahon, adunay mga kahuyangon sa ilang kinabuhing Kristohanon. Igsoon ko mayong gabi sa inyong tanan diha ug ang tanan nga makapamati niining mensahe karong gabi una. Akong ikadasig kaninyo igsoon nga kanunay kitang magkinigugmaay. Number 1 igsoon, kinahanglan kitang magkinigugmaay. Number 2 igsoon, kinahanglan tang magdinasigay igsoon. Number 3 igsoon, kinahanglan tang magkaluy-anay igsoon. Sa nining kagabi yung igsoon, bago kita mo adto sa atong mensahe, awhagon ko kamo sa pag-awit nining alawiton nga atong ihatag ihalad sa atong buhi nga Dios nining kagabihon. Hallelujah, hallelujah. Walay sukod ang gugma mo, dili matubkan kanunay nga bago, dili masam ang katahom sa presensya mo, kanako nagigon. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon nimo ngalan, daygon ikaw, daygon kay Jesus, daygon ikaw. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Sa mga kasaigsoon, balikon ta, walay sukod, walay sukod ang gugma mo, dili matubkan kanunay nga bago, dili masam pagkatahom sa presensya mo, kanako nagigon. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon nimo ngalan, daygon ikaw. Hallelujah, daygon ikaw. Yes Lord God. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon nimo ngalan, daygon ikaw. Hallelujah, daygon ikaw. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko
Yes, Lord, balaan, O God, balaan ka nga Dios sa among kinabuhi, O God. Niining kagabion, O Dios, takos kang pagadaygon sa imong katawhan, O God. Busa, Lord, even man, Lord, ang namati nining minsaya karon, O Dios, ang namati niining video karon, O God, Lord Jesus, Lord, ako nagadeklara kanilang tanan, O Dios, nga ang imong kalinaw, kalipay, O Dios, magapuyo sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus' name. Amen. Mayong gabi, Igsoon. Busa, hallelujah. Salamat kayo, Igsoon, sa imong padayon sa pagpaminaw sa mensahe karon sa Dios. Igsoon, usabon ko, mayong gabi sa atong tanan, o ang atong buhay nga Dios, nga nagahatag ka natong kalipay, kusog, o kalinaw sa atong sulod sa panimalay, maanaa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Dalaygon, God bless sa tanan. Musa Igsoon, alang sa ato ang kini minsay, alang kini sa imo ikaw, Igsoon, ikaw nga namati, ikaw nga namati nini minsay, alang kini kanimo tungod kay ikaw anak sa Dios. Hallelujah. Ablihan nato atong Bible, Igsoon, nga gihatag sa atong buhi nga Dios, nga diri sa unang Pedro chapter 3 verse 8. Ningon siya diri, Igsoon, sa katapusan hiusahan ninyo ang tanan, ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghinigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaloy anay kamo, pagmapainubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi ug dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi noon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kay ang kasulatan nagingon, ang buot magpahimulos sa kinabuhi og nangandoys og mga adlaw malipayon, kinahanglan dili na musultig dautan og dili na mamakat. Kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait o paningkamutan niya ang pagkabot niini, kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong o kanunay namati sa ilang mga pag-ampo, apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Ang buhi nga Dios, magpanalangin sa iyang mensahe. Oh hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka Ginoong Hesus nining kagabion, Lord, even man, O God, Lord, ang namati karon sa iyang mensahe, O God, Ginoong Hesus, panalangin ang tagsa-tagsa nila kapanimalay, O Dios. Hallelujah. I cancel all the works of the demons in every houses in the mighty name of Jesus, and I cancel all the watchers right now nining video, Lord. I cancel all the distraction in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, and I declare right now the blessing from heaven nga ilang madawat gayud sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah, hallelujah. So salamat mga Igsoon nga padayon ka karon nga nagpamati nining mensaya, Igsoon. Alang kini kanato, Igsoon. Dili lang alang kanimo, Igsoon, alang usab kini kanako. Mao kini ang gidasig sa tuwa ni Apostol Pablo, Igsoon. Apostol Pedro, nga siya ang gisaligan sa atong Ginoong Hesus, Igsoon. Mao kini ang iyang dasig kanatong magsusunod o sumusunod sa atong buhay nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Igsoon, ningon sa katapusan hiusahan ninyo ang tanan ninyong mga hunahuna o pagbati. Pag hinigugmaay kamo sama sa magsuon, pagkaroy anay kamo o pagmapainubsanon kamo. Igsoon, gipahimangno o gipahinumdum sa tuwa ang mensahe sa Dios, Igsoon. Even sa atong panimalay, Igsoon, bisan pagkitay amahan, Igsoon, bisan pagkitay haligi sa atong panimalay, Igsoon, dapat makita ang pagmaypainubsanon nato, Igsoon, ang pagmahigugmaon kanunay sa atong pamilya, Igsoon, pagpamati kanila. Kay Igsoon, kung dili ta kay balong mamati sa atong pamilya, Igsoon, o dili ta kapugong sa atong mga baba, Igsoon, dili makita ang tinuod nga gugma nga gibilin ni Hesukristo. Igsoon, lisod kayong moingon tang kita Kristohanon apan dili makita sa atong buhat.
Ang gugma sa Dios igsoon, iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Mao na kita nahimo kitang anak sa Dios igsoon. Ato sang ihatag ang ato sad nga panahon sa atong pamilya. Ato silang paminaw. O kinahanglan nga kita man ang pangulo pod sa panimalay, kung ikaw pangulo sa panimalay, pamation nimo imong pamilya. Dili kay ang tanan nga pagbuot nga imong gustuhan sa imong kaugalingon. Igsoon, dili makita diha igsoon ang gugma sa Dios. Nga naman, ang tinuod nga gugma igsoon dili mamugos sa kaugalingon niyang gusto, kundiin magpakigsayod siya sa iyang pamilya. Og ang pagkamalinawon kanunay ang iyang gitingwa. Og dili lang kini igsoon alang sa amahan o punuan sa panimalay. Sama usab sa inahan igsoon. Kung ikaw inahan, imo sad nga matngunan nga dili nimo pasukon ang imong mga anak. Ngano ngingon dito ang pulong sa Dios sa Kolosas igsoon. O dirita sa Episo igsoon. Episo 6 2 igsoon, 3 4 igsoon. Nadia igsoon nga ingon di ang una, mga anak sang litmang Kristohanon man kamo, tumana ninyo ni ginikanan kay mo kini ang husto. Ang ikadua, mga banay gugma ang inyong asawa. Sama nga si Kristo na igugma sa simbahan. Apan ang sunod igsoon ingon dia, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Kay basig mamugnaw sila sa pag-alagad sa atong Ginoo. Muna igsoon, gipaymangnuan kita sa mensahe sa Jesus, kung diin kita kanunay magmatngon. Kaya nga naman, kita man ang anak sa Dios. Amen ba igsoon? Di ba anak ta sa Dios? Nya nga namang madili man makita sa ato ang gugma sa Dios. Kung kanunay man tang managlalis, dili ta magpaminaway sa usag-usa, dili ta magpinaubsanay igsoon. Ang mapainubsanon igsoon, dunay sa adan Dios. Tanawa diri igsoon sa 9 igsoon. Ingon sa pagkaluy anay kamo, pagkaluy anay og pagmainubsanon kamo. Tanawa igsoon. Gihangyo kita sa pulong sa Dios nga magpainubsanay. Gihangyo kita sa pulong sa Dios nga magkaluy anay. Ang kining hallelujah, ang 9 igsoon, ang dautan ayaw balusig dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot, balusi noon kinig panalangin. Kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Igsuon. Klaro kay ang mensahe sa Dios. Naingon siya, kung adunay magpanghimaraot sa imuha, dili nimo balusag panghimaraot. Kung adunay nagbuhat kanimo dautan, ayaw balusig dautan kundi balusig maayo. Kasi ang pagbuhat na igsoon, maulaw siya nimo. Kung imo nang imo ni igsoon nga dili ka mo balos og dautan kun dili maayo, ang kanang nagbuhat og dautan sa imo igsoon maulaw na sa imo. Dili gali nga makatan-aw sa imong mata. Klaro lang ang pagka-istorya igsoon. Pero kung dunay paghinigugmay igsoon, kalinaw o kalipay ang sulod sa panimalay. Igsoon, dili lang ta sa panimalay, dili lang ta mo gawas. Tanawa igsoon. Tanawa ang Diyos igsoon. Kaya ang kasulatan nagingon. Kinsa ang nagingon igsoon? Ang kasulatan. Unsa ang kasulatan? Diara igsoon. Pulong sa Dios. Bible. So ningon diri, ang buot magpahimalo sa kinabuhi nga og nangandoy og mga adlaw malipayon. Kanawa igsoon. Kinsa katong buot nga magpahimulo sa kinabuhi og nangandoy sa adlaw nga malipayon, mao kini siya igsoon. Kung ikaw ni igsoon, kung ikaw ni nga nangandoy sa malipayon nga kinabuhi igsoon, ay gingon diri igsoon, kinahanglan, unsa ning kinahanglan igsoon? Kinahanglan nga dili na magsulti og magsulti dautan og dili na mamakak. Igsoon, kung nakita nimo nga dili maayo ang buhat igsoon, kung aduna kay nakuha nga kining mga butang, iuli ka na igsoon sa tagiya. Igsoon,
Kung nakapasakit ka sa imong amahan o sa imong igsuon o sa imong kinsa pa man imong inahan, igsuon duula siya og pangayog pasaylo kay nganuman nagsaad ang Dios nga ang mapainubsanon ipataas sa Dios. Hallelujah. So, salamat kay sa Ginoo igsoon sa mga mensahe niya. Sumadto kita igsoon. Hallelujah, hallelujah. Ingon siya diri, kinahanglan dili na magsultig dautan o dili na mamakak. Ikaw ba na igsoon? Mao na igsoon ang pulong sa tong buhi nga Dios. Siya kanunay kanato nagpaabot sa iyang tinuod nga gugma. Muna igsoon, timan anato igsoon, walay mulabaw ni ining kalibutan na igsoon, gawas kun kita mahimong sama sa bata igsoon. Ngano man, ang bata igsoon sa bunalan ni muna, dili na siya musukol. Dili na siya, dili kanya dumtan, kundi bisan pag nakasabaan na nimo, mubalik kaya po na siya o gakos sa imo. Muna igsoon. So ingon siya sa 11 igsoon, kinahanglan likayan niya ang dautan o buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait. Noon igsoon. Sadyang ikaw anak na sa Dios, sadyang ikaw nataw na diya sa atong buhi nga Dios. Igsoon gipangita na nimo kanunay ang matarong, ang pagbuhat og matarong. Kaya naman, iha ka sa katarong, iha ka sa kahayag igsoon. So mo igsoon kinahanglan nga pangitaon nimo. Dili lang kay sabay lang ka sa agos, no. You need to obey God. You need to obey the law of God. Hallelujah. So ningon siya diri, o paningkamutan niya ang pagkabot nini, dili lang igsuon nga kanang dili magud nako kaya, no. Ayaw limiti ang Dios sa may buhat sa imha. Buhata ang tanan nimong makaya pinaagi sa pagpangayo nimo sa Dios. Igsuon kung magbuhat lang ka igsuon nga wala ang imong gipangayo ang giya sa Dios igsuon, walay ma-accomplish igsuon diha sa espirituhanon. So 12 igsoon kay ang Ginoo nagtanaw sa matarong o kanunay na mati sa ilang mga pagampo. Tanaw ra gud igsoon, klaro kaayo nga gipadayag sa Dios sa iyang mensahe igsoon. Nga kung kita matarong igsoon, abli ang dalunggan sa atong amahan. Abli ang pagdungog ni Lord Jesus Christ sa ato. Pero kung dili ta maayo sa atong kinabuhi igsoon o pagsunod sa atong buhi nga Ginoong Hesukristo, igsoon sirado. Pamatiyo nato na igsoon. Tanawa igsoon. Apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Di gyud ka paminahon igsoon. Guna igsoon giawhag ti ka igsoon nga ang gugma sa atong Dios o Ginoong Hesukristo igsoon walay kinutuban. Apan kinahanglan igsoon nga magbuhat kita ingon nga iya sa Dios. Ingon nga iya sa Dios. Magbuhat kita sa matarong ingon nga mga anak sa Dios. Mo na igsoon, dili bot pasabot igsoon nga born again na ka igsoon, dili na ka mohimo sa buluhaton nga angay igsoon. Di na ka monimba igsoon, di na ka mamati sa mensahe igsoon. That is the big mistake. Kinsa katong magpadayon hangtod sa katapusan, siya lang gayod ang maluwas. Karon igsoon init ka. Pagkaugmang adlaw wala ka na mo padayon. Igsoon di ka mo sangko. Sayang lang ang imong gisugdan. Sa igsoon giawhag ko ikaw. Nining kagabhion igsoon, itugyan igsoon ang atong kinabuhi sa Dios. Ablihi imong kasing-kasing igsoon. Kung aduna kay napasakitan igsoon, pagpasaylo igsoon. O pagpangayo o pasaylo igsoon kung aduna kay nasakitan. Kung aduna po'y nakasalakan nimo igsoon, paghatag sa og pasaylo igsoon. Kay ngano man ang imong buhi nga Dios nga naa sa langit, siya mo pasaylo sa tanan nimong kalapasan igsoon. Sa tanan natong kalapasan igsoon, siya mo pasaylo kung kita nagapasaylo ngadto sa atong isig katao. Sa ning kagabhion igsoon giawhag ko ikaw. Abli imong kasing-kasing magaampo ko kanimo. Father, Lord Jesus, I declare right now in your name, Lord God, na kining video karon o Dios nga moabot sa tanang katawhan o gadin o Dios, Lord, adunay kabugaton sa ilang kasing-kasing o God, adunay mga problema sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, Lord, ikaw gayud magahikap o God, ikaw gayud o Dios
panalangin o Dios Lord ug ibubo nimo imong kadagaya o God ang kalinaw kalipay ang gugma sa matag sa tagsa ka panimalay o God. Ginoong Hesus, kung aduna man sila struggle o Lord sa pagpasaylo o God sa nakasala kanila o God, Father Lord, hikapa ang matag sa tagsa kasing-kasing Lord. Kung aduna man sila sala o Dios nga nabuhat o God Lord Jesus nga wala sila gipasaylo sa ilang gipasayloan o God, tabangi o Dios Lord nga ang ilang duulan sa pagpangayo pasaylo o God, muhatag niini o Dios Lord, ug ang imong kalinaw ug kalipay ang kadagaya sa imong gugma o Lord, magpataliwala sa tagsa-tagsa ka panimalay o God. Busa Lord, dini kagabiyon o God, Lord Jesus, I declare right now o God, Lord, I declare o God, be set free from the work of the demons in the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, i-bless ang tanang mga pamilya o God, ang tanang katawhan o Diyos sa imong gingharian o God, Lord Jesus. Busa dining kagabion Lord, akong dideklara o God, ang kalipay kalinaw sa matag sa tagsa o Diyos ka panimalay. Din man o Diyos ang panalangin o ang gugma nga magpadagaya gayod sa tagsa-tagsa ka panimalay. Lord God, even man Lord sa imong gingharian o Lord sa tanan nimong katawhan o God, Lord nga magkahiusan ang tanan o God sa pagsimba sa imong ngalan o Dios. Busa Lord nini kagabion o God. Thank you so much Lord. Thank you so much. Sa Lord God, salamat kanimo sa imong pagkamaayo nining among kinabuhi o God. Dalaygon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa pagpaminaw ninyo sa mensahe sa Dios. Din igsoon, I hope nga inyong nakuhaan o panag-ignan sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay igsoon. Nakuhaan ninyo igsoon o mga panag-ignan igsoon o kining maablihan ang atong tagsa-tagsa kaunahuna igsoon. Din wala ako ang mensahe ato nga gibanggit igsoon, kundili ako lang di istorya ang mensahe sa Dios nga naa ni pulo nga igsoon nga nagpahinumdum sa ato igsoon nga kinahanglan mudagaya o mudagay-dagay ang madagayaong hugmag kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo sa tagsa-tagsa nato ka panimalay o sa tagsa-tagsa nato ka pamilya. Mayong gabi sa tanan, ang buhay nga Dios ug ang iyang hugmag kalinaw ug panag-ambit sa balang espiritu maanaa kaninyong tanan. Shalom. Bye-bye.